Hi guys! Welcome back to another vlog! So karon guys, kay wala man kaayo tay buhaton, nakahinumdum mo katong akong vlog nga pagfesta nga magbuhat taong mahablangka. Wala man to nato nabuhat guys, kay perti man gyud natong bisiha atong time unya napiki naman ta sa oras. So karon nato himuon ang mahablangka unya. Mo try ta guys og mahablangka without coconut milk kay wala man man ta kaandam og lubi unya natay lubi diha kay buntanan pa man unya ikahuman kagudon pa pud na siya. So karon first time nato magluto ta og mahablangka nga walay coconut milk kay gabi ra jud ko nagsigig kuan huna-huna guys kay lami man jud ikaon og mahablangka unya atong lutuon karon ha. Gamay ra gud ang ato ang lutuon guys, kato lang usa ka cup kay para dili siya daghan ug daghan manggod kay mastak og dugay unya og kadugayan ana wa na man puy lami kay ang lami ana ikaon kana mang bag-ong luto og kanang ikaugma. So 1 cup ra nga ato ang lutuon. Atong andamon ang ato ang mga ingredients guys. Nag-andam na ko sa ato ang evap milk, sa ato ang cornstarch o naamantay na hibilin nga condensed milk na diri kanina lay ato ang gamiton. Nya nasa didto ang ato ang sweet corn. So naatay sweet corn kani atong sabulan og sweet corn. Kanira kanang evap milk, condensed og sweet corn ug kaning cornstarch unya butangan lang nato cheese unya ikaluto guys. So sulayan sa nato kaning 1/2 cup kay basig daghan ra kung 1 cup nga cornstarch ang ato ang himuon karon. So i-try nato kung kani siya 1 cup ba ni or half ra ba ni siya. So half cup siya guys unya naa siya gamay nga nahibilin. Ato lang ning ikuan ihurot. Sumura siya 3/4 nga cup. Magbutang ta og tulo ka ingani. Ako na lang ibutang ang atong mga ingredients sa ato ang description box guys ha. Ang atong cornstarch guys kay ato ang gitunaw sa ato ang milk. So gitunaw nato sa evaporated milk. So siguradoon nato guys nga wala na gid siya mga bugon-bugon sa ato ang cornstarch. So ato ana siyang iset aside. Ato sana siyang iset aside kay unya na nato lunod ini kabukal ani. Then ato ang ibutang daan ang ato ang corn guys. Kuan ni siya. Cream style corn. Una ni guys ang ato ang evaporated milk unya gisagulan na sa ni siya og condensed milk og usa ka kan nga cream style corn.
So nibukaw na ang atoang condensed milk guys. Atoan ang ihinay-hinay karon og butang ang atoang cornstarch. So ato asa siyang kutawon kay nang lugdang man ang cornstarch. So kinahanglan before nato lunod ang atong cornstarch, see to it nga na mix gyud siya og tarong diri palanggikan. So karon ihinay-hinay nato og lunod ang ato ang cornstarch. So dili na gyud ni siya undangan og kuan guys, di na ni siya undangan og ukay hangtod maluto ang ato ang cornstarch. Kay kung undangan nato ni ukay, makuan naman ni magtibugon-tibugon. So mauna ni ang hitsura. Kalingawan lang gyud nato ni siya ukay. Laylay kay siya mag-ukay guys kay kuan naman siya, sticky naman kaayo. Samot nagdaghan ato ang gihimo no. So na yellow siya og color tungod sa ato ang whipped corn. So mauna ni guys ang atoang mahablangka, duha ka disposable nga Tupperware ang atoang nasudlan. Inigtaod-taod atoan na siyang butangan og cheese. Guys, luto na ang atoang mahablangka. Dara guys oh. Guwapa kay ito ang mahablangka guys, unya tilawan nato ni unya inikabugnaw kanang pwede na siya ma-slice. Duha ka ingon ani ang atoang nahimo guys sa 3/4 nga cup sa cornstarch.